Saan din ang buboy? Sudlan og. Kadang uhot may una. Uhot. Uhot ano yung mo na may juta tanan. Hi guys, it's a brand new day, another vlog. So for today's vlog, magkuan me na ipahimo si Lola. Karon ikapila na rong adlaw sa quarantine. Kuan ako kay bawo kay. Sige ra magugog kag tog. Sige ra kog kuan sang Lola kanang pabuyag ba na. Sige na naging na ng Lola nga gikapoy na ko sang bagatapuan. Karon gikaingan si Lola nga gikapoy na ko si Lola buhi na mo mga tapuan. Kami na. Gikapoy na ko si Lola na magbuhi kay mga tapuan mi ako na mi. Mabasa ra ko na mong kamot og mangunaw og mukhaan. Mo to karon nisantap na pa sa mga na konsensya na pud mi. Karon mutabang na may pananam og sibuyas. Karon ko no among baba mura nagbombay. Kaya si Lola gabanggod og kanang saningan na si kanang bulanghoy kay gamon ko na magkabkab. Kay gikapoy na kuno si Lola buhi na mo madyo na lang mo kuno nami gamit. So mo to si Lola magama, si Lola ra po'y tinda. Nya, si Lola nagkudkod. Anya karon tabakan ko duming nung boboy og tanom sa kanang ay baga magtamnanan sa sibuyas. Anya sinong boboy ning tabang sinong boboy na pitanam. Ni tabang sinong mutabang na sinong boboy niya. Sinong boboy na pitanam. Ningan ko ni nung buboy nga matakog sa'yo nung kay tabang ko. Anya kay ang engineer kay mata magalas 9. Mutabang ko sinong buboy rin naman. Karon mutabang na ko seryoso ni nung buboy kay aron lagi kuno nami gamit aring bay. Anja si Lola nagkudkod na siya. Nagbanggod na nandiya kay ikuan lagi kuno na. Wana mi gikaon kunwari. Pero na pagod. Anda mo tabang na kwarto ni nung buboy na sinong buboy na. Laban pa tanan nung. Anya. Mato si GC mag-video na ya si Lola dak ko nung grasya kay mo tabang na ko pananam ron. Sige tana. Magsugod namin nung buboy. Mato, sinong buboy ni tabang, sinong buboy na pimuman. Sinong buboy maningan yung mananam, medjay muman. Sa mga na ang hani pa ninong buboy manibuho. Barinas yung matawan sa mo. Waman may natad. Dako man og labat si Lola. Naplin na pagkarsada. Inigtupo sa mga saningan ani sibuyas. Inigtupo sa mga sibuyas. Ang mga kawatan. Pabora pun mo kutlo. Unja ko nang masakpan ni nung buboy kay. Isa man jud ko na ipabarangay. Tabag barangay gabi manguha. May 11 GO dyan tani. So magsugod na ta. Saan din ang buboy? Sudlan og. Kadang uhot may una. Uhot. Uhot ano yung mo na may juta tanan. So aring bukid ay wa na unang wa na gloves. Bisan pagtain nagkapang may gloves. Wa man pud nga sakit sila nanay. Buhi pa mapus nanay ang tudong. Nauna na naman sa mga anak.
Napay tae, butang dia. Puliton pun ako. Oh, bisan pagtae na punitan sa nang buboy. Kaya ko magkukahoy. Kaya ko, ayay. Ano ka mo kate, tae yun eh. Hindi kong tae. Agad sagbot banda kay git-git mo po dito. Ah, kita mo sa tinanam, ang tinanam nga saningan aloe vera. Namatay na laman o gyapon. Mura kay pag-business, pag-tanong. Kaya giin sa pagbuhat, gibutang ani, gibubuan kinadagan ng tubig, wa koy buho. Wa lagi buho nalata. Lagi di apa ko kanina ka. Nagbarina sinong buboy na gibuan. Namatay. Bantog kay murag na laos, nagporma. Na brown jud. Grabe, paning manana. Ano nang buboy oh. Ay may libin jiho dyan na hindi na matarong. Yaw-yawan. Ato supervisor to nagbanggon. Wala lagi kuno na mauna yung gibuhat no. So look at me, auntie. Manamilo. Nung nasuok, nung. Wala no suok, kabur na kawaton. Di, bit-biton, dyan siguro na nga sa kabuo. Uy, lami tutos kalsada nung oh. Haman. Ay karing nas kalsada dali tanawar gad. Maora Ano ba pa. kato? Mora ni nanana, maron di ko no kawaton isud sa bay pero tuwas gawas gibutang. Ate ako pay mulabay ani pangutloon na. Nanabi, tamangutlo. Ayay sa mulay, ikaw tigtanan sila pangutlo. Imay akamat. Kapag kimay og na nasud na pizan. Ngot do sila. Malibang man ko ipahid. Ala, bungot mo mo. Di mo. Ano, baho amli tayo din. Ikaw, balay, labog. Kaya mo bisara ning bisa ni gikan ning mga kani. Ininom ning lula tanan. Kani mga 1.5. Ininom ning lula. Oh. Na na og di kay inom si lula og cook. Maludsa. Katawa sila. It was at this moment that he knew. He fucked up. Labad nito mo. Grabe ng kukaw eh. Nagkara kayo. Ah. Ana mo lagi giinom nini mo tanan la? Guys, sa una pa na pista. Oh, kung giinom nini mo tanan kay patukod jud ang factory ko kaya tawagan na ba? Mani mo sa gloves, dahil. Wait, gloves ning bukid. Why gloves ning bukid kay o kining bukid o kahilantan ka paimnan kag atong uban manoong ka. Kanya karik kag bukid na kay cellphone o gilantan ka bali kay sige cellphone. Asaw lagi tipas nong sa tang trabaho. Ali no kay makita na ti Karen bitaw nong ingnan gid ta. Wala to, Carmen daw na. Kana si Dango, sila si Banyo. Inom ng merkado. Inom ng merkado doon. Paggabi eh, hubbog kami. Kung sa'yo among igitar, sila. Uy, ginuko. Ayaw eh. Ara, warag buwang kaya ng terminal. Ara, magkala-ala. Ikaw, warag buwang. Un ka dutaan nagsilingan mo dugay. Alam mo, kayo ba, Iday Banyo. Si, Kaya di ka na nung. kami yung barkada Carmen doon ha. Tukhang mo to si Iday. Ano? Tukhang. Tukhang. Ano na laging gasaboy. Anong to, daglord mo to si Carmen. At ang sundan ng kabanata sa kinabuhi ng buboy. Hindi ko na nang, isugit ko na lang yung kinabuhi. Okay na buhay. Di na mahuman. Usa ka sa Kristan. Ingon na ang mga taga-Bugsok. Ingon na si Gamos. Angay. Tubag ko na pong pigbagting. Tunga! Hong ko na kong bumbadre. Mahini ko dre. Yung bagay ko mga. Pabang mong tulo ha. Dagan ko, kukog din. Ala,
Amo tong panaban kung iniuyad. Itulon mo nila. Bagay lagi ni. Anda buhi pa ron. Ajo Amot, buhi pati pa ba? taman. Si Ide, buhi ka. Mindalaw. Nag-commander ako. Oh. So, ani, Flora, reaction. Ano pa ninong buboy nga? Wala nga mga lumo man eh. So, asiyang Flora kay wanted yan siya doon na polis. Di ka diri manggato. Initan man to dong ka. Ninang asyang tago-tago siya. Kisa ba si? Ide. Ajo sige nga na nanong buboy kay jaga tulisun ta na eh. Di man to muna Ide gud may man to. Hali tit abang are matay na to supervisor. Ato ko mama mo puli. Ako na pud ana man. Nabusog pa man ko oy. Na mao pa man gyud pong Mga pamahang. pagpamahang. Pamahang namo. Unsaan man ni ma'am mo ni Kani mo na yung mga ininom ni Lola sa ato pag doon. Kapit naman sa tuig, may ininom ni Lola na. Kini siya magbukal-bukal ang Nang baboy. Ikaw gapanit kay nangahungog man. yung ago no uban para baboy ng di mahurot. Gamay Kini. ang sudlanan. Datong planggana lagi. Kana mo. Ay ka dingon lay. Ang Katong- planggana ng stainless ba? Katong baldiya oh. May bakuri ka kalibangan. Hi guys, nabitin ba mo sa part 1? Ayaw ka malaka, ana pa'y part 2 sa among pagtanong mong sibuyas, kauban ang apo nga tapuan o ang mga kugihan sa balay. Mutabang ta, kag ipetisyonan na labak ko sa bahay. See you sa next video.